aduna kitay upat ka ebanghelista. Sila ang nagsulat sa ebanghelyo nga ang sulod mao mismo ang maayong balita nga gimantala sa atong Ginoong Jesucristo alang natong tanan aron kita mahatagan o kinabuhi dayon. Mangutana kita, ngano tuod nga upat man? Nganong dili man lang usa ka ebanghelyo? Unya ra ba kining upat ka ebanghelyo usahay adunay inconsistencies? Usahay dili magkapareho? Makapangutana ta asa may tinuod ani? Si Lucas nga mingon nga si Jesus natawo sa pasungan? O si Mateo nga mingon nga si Jesus natawo sa balay? Asa may tinuod? So upat ka mga ebanghelista. Ang pinakauna niini sumala sa nagtuon o batid sa Biblia, mga biblical scholars o gitawag nato mga exegetes, nga si Marcos ang una. Si Marcos ang unang nasulat. O ang katapusang nasulat si Juan. O matod pa niining mga patid sa nagtuon sa balaang kasulatan, kining tulo si Mateo, si Marcos o si Lucas adunay susama o pagpadayag. Mao na ang gitawag ni sila og synoptic gospel. Nganong synoptic? Optic mata. Sin susama. So kining tulo susama o tinan-awan. Nagkinopyahay gud ni sila. Parehas ni sila og gikuha at source. Unya si Mateo o kaha si Lucas nakalili pod sa gihimo ni Marcos. Ingon ani ang pagka-explain nganong nagkadaiya ang ilahang medyo presentasyon. Pero ang usa ka hinungdan mao ang audience mismo. Ang mga tao mismo nga naminaw sa mensahe, ang mga tao nga gisanyawan sa pulong. Kay si Mateo, ang iyahang audience, ang iyahang katilingban, mga naminaw niya, mga Hudiyo nga nakabig sa pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo. Ang ilahang background, Jewish, Hudiyo, piniling katauhan, o nakahibaw sila sa daang testamento, kahibaw sila sa sugilanon ni Adan o ni Iba, kahibaw sila sa sugilanon sa napulo kasugo nga gihatag kang Moises. Mauning mga tawhana ang katilingban ni Mateo. Pero si Lucas, ang iyahang katilingban, mga hintil, dili mga Hudiyo, kundi Gentiles, nga nagkonverter ngadto sa pagtulunan sa tuwang Ginoong Jesucristo. Dili sila kabahin sa piniling katawhan sa Dios. Labot pa, si Lucas, mas professional siya, doktor siya. Mao na nga ang iyahang pagkasulat, mas hanay, kay mao pud ning iyahang tuyo ug tumong sa pagsulat. Mingon siya, gihuna-una ko nga angay kining sulaton sa maayong pagkahanay. Kini si Lucas, tungod kay doktor siya, ang iyahang ebanghelyo daghan kaayong mga sanglitanan nga ang Ginoo
kaayo sa mga masakiton. Kaya nga naman, doktor man siya. Si Mateo, kung sa man kang Mateo, ang iyahang audience, mga Hudiyo man, mauna nga iyang gipresentar ang iyahang maayong balita ngadto sa mga Hudiyo nga nakabig, nga familiar kaayo sa Old Testament. Mauna nga si Mateo iyang ipresent si Kristo nga bag-ong Adan, New Adam, ikaduhang Adan. Kay familiar na nga story sa iyang audience. Ipresentar ni Mateo si Jesus isip new lawgiver, new Moses. Kay si Kristo maghatag kanato bagong sugo. Unya sa matong bagong sugo ihatag sa atong Ginoo. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong salabutan. O higugmaa ang imong isig kaingon sumala sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Naghatag siya bag-o nga balaod. Unya ang iyang sinulat ni Mateo iyang gibahin og kalima ang iyang mga sermons niya. Unsa man ang 5? Kung Hudiyo ka kahibaw kani atong 5, unsa man tong 5? Katong Pentateuch, unang 5 nga basahon sa daang kasulatan. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, ug Deuteronomio. Iyan ang gibahin. Mao nay pagkahanay ni Mateo. Nganong miingon si Mateo nga si Kristo na tao sa balay? Kay alang kang Mateo dili kayo madawat sa mga Hudiyo nga ang ipakatao nga Mesiyas yano og mayukmok lang. Kay sa ilaha bayang gipaabot nga matao mismo siya sa palasyo, sa harianon nga linya. Mao na nga para dili kaayo makurat ang mga tao, giingon lang ni Mateo na tao si Kristo sa balay. Pero si Lucas, tungod sa iyang kasuod ngadto sa mga kabos, ngadto sa mga masakiton, wala siya pagduha-duha o paglipod-lipod, nga ipresentar niya si Kristo nga natao sa pasungan. Ang iyang pagkaubos, gihukas niya ang iyang pagka-Dios, o gisulob niya ang sapot sa usa ka sulugoon. Mao ni si Lucas. Naningkamot siya nga mahan-ay ang pagsangyaw sa maayong balita. Kita usab nilamdagan sa ikaduhang pagbasa may tungod ni antong kita nga katawhan isip usa ka lawas apan nagkalahi-lahi ang mga functions. Kitang tanan sumala sa atong kakayahan, kapasidad, sa atong kahibalo. Nausab kita'y tahas sa paghanay sa maayong balita aron sayon kining sabton ngadto sa uban. Naningkamot usab kita sama ni Lucas nga atong mapadayag ang maayong balita ngadto sa musunod nato nga henerasyon. Naata ni anak nga buluhaton. Kitang tanan isip mga miyembro sa mistikanhon nga lawas sa atong Ginoong Kristo, nakaambit kita sa maong tahas o sa maong misyon sa pagsangyaw usab sa maayong balita o unsa kanang unod sa maayong balita kining atong nadungog dinhi nga gibasa sa atong Ginoong Kristo. Ningon siya ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos.
Gipadala ako niya ang pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag. Mao ning maayong balita. O pagpahiuli sa pananaw sa mga butah. Dili siguro physical nga butah, kundili kadtong spiritual blindness. Kung wa ka nakakita og Dios, wa pa kita nakasinati og Dios, nahimo kitang spiritually blind og naginahanglan kitag Dios aron matanggal ka kanang maong pagkabutak kanato. Bantayan nato kay kining ato ang di ta makakita sa atong mata maunay pananaw, sight. Lahi pa ng pananaw sa panglantaw. Unsa may panglantaw? Vision, kaputunon, goal, ginadamgo. Posible ang usa ka tawo nga butah wa siya'y pananaw, apan naa siya'y panglantaw. Posible pod ang tawo nga naa siya'y pananaw sa kinabuhi, apan wala siya'y panglantaw sa umaabot. Posible na. Ug nang hinaot kita nga naa kita niya ng duha, nga naa kita'y pananaw ug naa usab kita'y panglantaw. Alaog kita kung wa na ganitay pananaw, mas labaw nang wa tay panglantaw sa kinabuhi. Ang maayong balita mao nga ang atong Ginoong Jesucristo naghatag kanato pananaw, vision, not only sight but vision. Kanang makakita ta og Dios, kanang magdamgo ta og langit, kanang nangandoy ta sa kinabuhing dayon. That is vision. Mao nay atong paningkamutan nga maangkon tungod kay ihatag gayud kana sa Ginoo. Mao nay maayong balita. Ang pagpagawas sa mga dinaog-daog sa ato pa naay divine retribution. Kung di kita makaangkon og hustisya dinhi sa kalibutan, di kita makalingkawas sa ikaduhang kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo sa hustisya. Adunay pag-reward sa mga tao nga mihimong maayo, ug usab adunay pagsilot sa mga tao nga wala mihimo o mga maayong mga butang. O pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Maunay good news kanang kitang tanan giandaman kita og kaluwasan sa atong Ginoong Jesucristo, dili lamang sa pipila ka mga tao, dili lamang sa mga piniling katawhan sa Dios, dili lamang sa usa ka grupo. Ang good news is kitang tanan gihanyagan sa kinabuhing dayon. Usbon nako, kitang tanan walay gipili, gihanyagan sa kinabuhing dayon. Mao nay good news. Kay kung pipila ray iyang gihanyagan, dili na good news. Bisan pa man sa atong makasalaykon, giluwas kita sa Ginoo. Nahimo na niya ang iyahang bahin. Ang atong buhaton, ato kanang dawaton, ug naa kita'y himuon niya ang maong kaluwasan ng itanyag kanato. Hinaw. Palihog sa pagtingin.